Karong mga oras sa atong kumustahon ang sitwasyon sa pipila ka mga pantalan dinhi sa Sugbo pinagi sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes lan, midagsa na gyud ang mga pasahero nga manguliay sa ilang tagsa-tagsa ka mga kalungsuran, mga dakbayan ug mga probinsya aron pagtimaan sa Semana Santa. Anya kita karon mahimutang lan dinhi sa Pier 1 dinhi sa dakbayan sa Sugbo ato ipakita ang sitwasyon dinhi sa ilang passenger terminal building. Ako inyo mabantayan, nagsugwak na gyud ning mga orasa ang mga pasahero nga naabot dinhi sa pier area pagpangandam sa ilang biyahe karong gabi una. Hugot ang seguridad lan gipatuman dinhi sa pier area pagsud pa lang sa mga pasahero doon ay moagi na sila sa higpit nga screening pagsusisab sa ilang mga bagahe nga dala una pasab ni sila makahimo og maka-check-in sa ilang mga shipping companies o pagpaabot dinhi sa pre-departure gate dinhi sa terminal building. Kung inyong mabantayan lan ubay-ubay na ang mga tao dinhi sa sulod mismo sa building gikontrolar pagani sa taga Cebu Ports Authority ang pagsud sa mga tao dinhi katong mga pasahero nga awahi pa kaayo ang biyahe sama pananglit sa alas 10 pa karong gabi wala pa sab sila pasudla dinhi sa terminal building aron nga makontrol ang gidaghanon sa mga tao nga ania na karon sa sudok. Yung mabantayan halos mapuno na ang mga seats sulod dinhi sa Pier 1. Kung yung mabantayan lang dunay taas-taas nga linya sa mga tao dinhi sa tungang bahin ni ining aisle sa terminal building mao kining mga nagtindog naglinya dinhi mga pasahero na ni sila nga paingon na sab ni sila sa ilang mga boarding gates nagpaabot ni sila sa port shuttle sa CPA kay gikan mismo dinhi sa terminal building medyo distansya pa mangyud ang ilang mga barko kung asa nakadunggo ang ilang mga barko asa sila mo sakay bale mo nagpaabot ni sila kay nagtuyok-tuyok ra dinhi sa pier area ang mga green nga shuttle sa CPA aron mao sa mo ferry sa mga pasahero gikan dinhi sa terminal paingon na sab sa ilang barko nga kasakyan padayong pahimangno sa mga otoridad sa mga tao sa moapas pa sa ilang biyahe karon ug ugma kun mahimo musayo gyud kay mas maayo aron di na sab sila makasugat og problema sa ilang paglarga gani bana ni Marinol Bolasa kaganiha sa CPA kun mahimo 2 hours ang itagana gyud sa mga pasahero sa ilang scheduled departure o sa ilang pag-abot dinhi sa pantalan aron di sab sila makasugat og mga problema sa ilang paglarga paingon sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya pahimangno usab sa CPA nga padayon nga magpakisayon ang mga pasahero sa mga social media accounts sa ilang mga shipping companies ingon man sa CPA mismo aron nga masayod sab sila kung dunay ba mga kabag-uhan sa scheduled departure ug arrival sa ilang sakyan nga mga barko. Mao kanang latest lan gikan dinhi sa Pier 1. Okay, salamat Nico Sereno.